News Break. Higala, kumusta? Ako si Johnny Tomey ang matod kaninyo sa mga balita sa One TV News Break. Sa detalye sa mga balita, Deputy Speaker Henry Waminal gipaniguro nga matiman ang COVID-19 crisis sa Sikan District. Gipasalig ni Misamis Occidental Sikan District Congressman o Deputy Speaker Henry Waminal nga padayong matagan o mayong pagtagad ang pagtubag sa COVID-19 crisis sa partikular sa ikaunang distrito. Kinitaliwala nga nagkataas ang kaso sa COVID-19 sa probinsya resulta sa padayong pagdangat sa mga returning overseas Pilipino o locally stranded individuals sa probinsya gikan sa kauluhan. Sa ulahing report sa kongresista, iyang gikasubo pag-ayo ang siyam ka mga ROF o LSI nga nagpositibo sa rapid test o RT-PCR test nga mga returning residents sa Dakbayan sa Usamis. Matod pa niya nga unang higayon kini nga nahitabo sa Dakbayan nga nakatala og ingon ini kaihap ang Usamis sukad sa pagdawat og ROF og LSI ang kagamhanang lokal. Apan kumpiyansa ang Deputy Speaker nga madumala kini og ayo sa kagamhanang lokal sa Dakbayan sa Usamis ilalom sa liderato sa iyang anak nga si Mayor Sanso Fernando Waminal og suporta siyang ilang mga bayani ang mga frontliners aron dili gayud mahitabo ang local transmission. Padayon usab ang iyang pagdasig sa mga Usamis nun o Misamis nun nga ipadayon ang kooperasyon sa kagamanan pinaagi sa padayong pagsunod sa mga minimum health protocol. Oh, not so good news, no? There is atong segundo distrito, labi na sa Dakbayan sa Usamis, tungod kay first time yung ito kadaghan, no? Nag-i-post ni Mayor Ando na siyam ang positive. No. So mo gani nga ang atong mayor mihimo dayon sa mga lakang kay this positive, these are things nga dili na gyud malikayan because they are not here staying in our city kundi ang atong mga kaigsuon na ni who are the returning OFWs and the returning local stranded individuals, no. And then ato sa nga kasubo nga even sa kauluhan last night the president had decided to restore back, no, ang NCR and the neighboring provinces from GCQ to modified ACQ, no. So dere na to makita nga ang atong local officials, no, tungod sa mandato sa atong presidente nga kinahanglan magtambaya yung gyud pag-address ni mo ang pandemic. Samtang duha ka abogado nga miisyu sa housing project sa Laman gipersuna ng grata sa Usamis. Bawal na mutunob sa Dakbayan sa Usamis ang duha ka abogado nga taga Dipolog City. Kini human mideklarar og persona ng grata ang konsiho bunga sa gipadayag nga negatibong sentimento sa local media o sa pagsulat reklamo sa DILG kalabot sa gimugnang housing project sa Barangay Laman. Gipasabot ni Deputy Speaker Henry Waminal nga ngay lang ang nasangpit nga aksyon sa kagamanang lokal batok sa duha ka abogado gumikan kay gidaot lang nini ang mayong katuyuan sa syudad. Sa lisgutan ng legalidad, wala usab kini personalidad nga mupadayag og komento sa katarungan nga dili kini taga-Usamis. Taliwala sa gikatahong abogado kini sa pipila ka mga residente sa Barangay Laman nga may reklamo sa proyekto. Kung basihan usab ang memorandum circular sa Department of Interior and Local Government, walay nalapas nga katungod dini ang kagamanang lokal gumikan kay apektado lang nini ang mga LGO ilalom sa Enhanced Community Quarantine ang Usamis o ang Tibok Misamis Occidental ilalom sa Modified General Community Quarantine dugang pa sa kongresista. Apan, diri sa ito ang Dakbayan, diri sa itong distrito, nagtrabahog maayo atong local officials, ang atong mga atong mayor sa Dakbayan sa Usamis, sa iyang pag-focus nining pandemic and the development programs of the city, gipasakaan o usa ka malicious nga complaint, no, sa duha ka abogado nga dili diri sa atong Dakbayan, dili sa taga atong probinsya, no, nga nagpatuo
nga kuno sila nagmahal, nagtabang sa mga katawhan, no? Dere sa ato ang dakbayan. Kanis mao si Attorney Emerald Panso o si Attorney Ognimaga Jr., no? Mga practicing lawyers dito sa laing lugar sa Dipolog nga gideklarar dere sa ato ang sanggunian pangungsod as persona non grata, no? Mga professionals o personalities nga kanang naghatag o kanang daotan o nag-akusar o malicious sa atong mga local officials, no? So unsay basis ilang complaint, no? Malicious complaint, miingon sila nga ang atong local government unit nag-demolish o mga balay, no? In violation sa DILG Circular 2020, no? Una, mga tanatag, unsa man yung DILG Circular 2020. Kani DILG Circular 2020, mao ni ang usa ka circular nga gi-issue sa atong secretary sa DILG pag-suspend sa mga administrative demolition and eviction activities sa tanang local government units sa tibuok Pilipinas. Unsa ni nga demolition, unsa ni nga eviction? Because earlier before the COVID, doon ay circular gi-issue ang DILG nga gamandat, ga-direct sa mga mayors, sa local executives, na within 90 days, kinahanglan ang mga kalsada, ang mga drainage, maklear sa obstruction, mga illegal structure na naa sa kalsada, malimpyo. So, kining niya nga pag-demolis, nga gimando sa DILG, mo kini ang gi-suspend. No? Yes, sir. O, dili tong mga infrastructure project sa ato ang national nga pangagamahanan. One TV News Break. Sa laing bahin, mga motor cab sa kabaranggayan sa Urqueta miapilar og suporta sa konsiho. Miapilar karon og suporta ang mga motor cab driver nga nagbiyahe sa kabaranggayan ngadto sa konsiho nga mukarga og tulo ka mga pasahero. Matud pa ni Konsehal Vincent Guantero, Chairman sa Committee on Transportation sa City Council sa Urqueta, nga aprobado na ang resolusyon nga daghangyo sa Interagency Task Force sa National Headquarters alang sa nasangpit nga katuyuan og ila nang gipadangat sa kauluhan. Wala kaayo imitumaw nga reklamo ang mga motor cab nga nagbiyahe sa sentrong bahin sa siyudad. Gumikan kay gikan sa minimum fare nga 10 pesos, mahimo ra kining makatingil og 15 ngadto sa 20 pesos bisan usa lang pasahero, matud pa sa konsehal. Ang gikawid-an pag-ayo sa konsiho mao ang mga motor cab nga nagbiyahe sa kabaranggayan gumikan kay alkansi kayo sa biyahe kuno sa lang ang pasahero og mausab kini ang hinungdan nga mas mitaas ang plitihan nga mayabot og 150 pesos. Kung makakarga lang og tulo ka pasahero ang mga motor cab sa kabaranggayan, posibleng mobalik na sa naandang plitihan, dugang pa ni Konsehal Guantero. So, ingon ani ang nahitabo, ang sanggunyang panglungsod dinhi sa Dakbayan sa Urqueta, mipasar kita og usa ka resolusyon ato kining gi-address sa IATF on the national level. Nangita kita og nangayo kita og suporta sa ato ang pangagamhan ng probinsyal ingon man sa Dakbayan sa Urqueta aron nga sa ingon masuportan ang maong resolusyon. So ang maong resolusyon nag-ingon nga ato silang gihangyo ang IATF National nga tugutan ang atong mga pidikab nga nagbiyahe dinhi sa Dakbayan sa Urqueta nga makapasakay og maximum og 3 ka pasahero. So gigam-an nato na siya og drawing usa sa may atlas ang usa sa abante og ang usa backride sa driver. So ang atong mga protocols nga ginahimo nga gipropose mao nga pagbutang og plastic cellophane nga barrier in between sa duha ka pasahero sa cab og in between sa driver og sa iyang backride. Ato kanang gihimo tungod kay nasabutan nga kung matugutan lang nga kung at least or maximum of 3 ang atong mga pedicab drivers, sir, dili na sila mupauswag sa ilang pipihan. Kaysa pagkakaroon,
ang nahitabo usa lang ang pwede makasakay sa mga pinikab sa single seater. Dayon gikwintas atong mga drivers, alkansi na pud kaayo gawas kung ilang usbawan or ilang increasean ang atong mga plipihan. Konsyal Vincent Guantero, bidasig sa matag usa nga bantayan ang kaugalingon. Walay laing ibugti ang katauhan sa paningkamot nga gihimo sa kagamanan, maulang ang pagbantay sa kaugalingon pinagi sa pagsunod sa mga regulasyon nga gipatuman sa gobyerno aron padayong malikayan ang posibleng kontaminasyon sa virus. Matud ba ni Konsyal Vincent Guantero nga dili layo ang posibleng mas mutaas pa ang kaso sa COVID-19 sa nasun gumikan sa inanayng paglugak sa kagamanan sa level sa quarantine status, partikular sa mga dagkong siyudad. Dili usab mapasol sa konsyal ang kagamanan sa aksyon nga gihimo batok sa pandemya sa katarungan nga mas maluya pa ang ekonomiya sa nasun kung dili ibalik ang operasyon sa mga patigayon. Dugang pa ni Guantero nga ang pagbatok sa pandemya dili lang kini obligasyon sa mga lokal o national official, apan responsibilidad kini sa tibuok Pilipinhon. Well, naamagyod ang mga pagpaningkamot, no? Unta dili lang isalig yod sa ato mga lideres, kundi sa matag isa yod na to, tagsa-tagsa ka responsibilidad yun eh, tagsa-tagsa ka obligasyon. Kay pila raman may kabuk sa sanggunian, pila ra kabuk ang atong mayor, kumpara sa libo-kalibo ng mga lumulupyo din sa atong dakbayan. So, sa kinatibukan, ako alang obserbasyon, personal nga obserbasyon, sir, nga nagkadaghan lang manggani gihapon as of last night, murag I think 4,000, no? So far, mo'y pinakadako. So, nagkadaghan, unya, murang man og nagkaluag ang atuang dipinsa. No, kaya daghan ng mga gipang open ang mga classification sa quarantine from ECQ na modified ECQ, then ang uban nag GCQ na, ang uban nag modified GCQ na. So modi baka ni wala pa kay sa muhaom, pero bisan pa man ay challenge na ko sa matag usa ka nato to take extra precautionary measures na lang yun, no? Kaya di yun maganap sa gobyerno o tanaw, tratar ang tanan ng mga katawhan. One TV News Break. Samtang barangay project sa Urquiza City nga gipunduhan ni Congressman Nonoy T. gisubhan, magamit na sa katawhan sa barangay Apel, Urquiza City ang barangay office o intablado o ang covered court nga gipunduhan sa congressional pan ni Misamis Occidental 1st District Congressman Jigo Nonoy T. Ang nasangpit nga proyekto mikabat kini og 3 milyon pesos kapin aron palambuon ang barangay office og ang stage nga naa lang mahimutang sa covered court sa barangay Apil. O nang gihimo ang ribbon cutting nga giapilan kini ni Congressman Nonoy T, Konsehal Vincent Guantero og Kapitan Aljurico Castaneda og uban pang opisyal construction company gamihimo sa proyekto. Kini nga suporta sa kongresista gipasalamatan pag-ayo ni Kapitan Aljurico Castaneda gabatod pa sa ila lang casual nga panag-istoryahanay ni Congressman Nonoy T natuman kini. Focus na ako nga lang natatang ng apel. Gusto na ako ipa-improve ng apel. Muna ito mga kuyo na ako paglingkod, pagkakapagbuhat niyo kapitan ako. So ato ginapasalamatan. Kailak ko ng gamay. Gamay lang ka. So pasinsya. Ako na ko yung ta sa barangay apel na magpusan ta. Wala, para lang sa kaiwan ng barangay. Hindi na ito magpatas ka na yung garbo. Maroon ako na ang garbo. Ipaubos ako ang garbo para sa kaiwan ng barangay. Okay mo na. Gikalipay usab pag-ayo ni Konsyal Vincent Guantero ang balansing paghatag o pagtagad ni Congressman Nonoy T sa mga proyekto sa unang distrito. Giisip sa konsyal nga ang instrumento sa buhing Diyos nga ang opisyal nga naglantaw sa pangkinatibok ang kaayuhan pinagi sa mga programa o proyekto. Nagpasalamat usab daan si Guantero kang Congressman Nonoy T sa lain pang pundo nga igahin ini sa barangay Apil o uban pang barangay sa Dakbayan sa Urquiza. Gipasalig usab sa konsyal
nga magpadayon ang suporta sa administrasyon ni Mayor Lemuel Merrick Acosta, labi na sa pag-atubang niining nagpadayong problema sa pandemya. Karong adlaw usa ka memorable day kanatong tanan. The last time nga dinhi mi wala pa ni. Sa ako lang nadumduman, sakpot pa ni kaayo. Wala pa mahuman ang atong mga haligi, ang atong mga beams, o ang atong atop. Pero karon atop yung masaksihan o unsa ang kalambuhan nga nahatod pinagi sa pundo sa atong congressman dini sa barangay Apil. O gani, naapay umaabot sumala sa iyang ingon o sa akong nebawaan, dapat ay kunoy 2 million umaabot para gihapon ibuko aning napita. Pagpakta sa barangay Apil. Samtang nagkanenusap si Congressman Nonoy T., nga usa ang barangay Apil nga na prioridad sa iyang pundo sa unang distrito, gumikan kay usa si Kapitan Aljurico Castaneda nga wala mibiya kaniya atol sa kulbahinam kaayo nga eleksyon niadtong 2019. Apan gipaklaro sa kongresista nga ang mga barangay nga wala misuporta kaniya makapahimulos gihapon sa iyang tabang. Salamat mo, barangay Apil. Charity begins at home. Unahon ginimong tabang ang imong kapamanimanay, kapamilya, ipaulahin ang kapulso, unahon sa kapamilya na timingan ng ang inyong kapitan, si Loloy Castaneda, suod kay nako na higala, na timingan nga sa panahon na ako'y nakinahanglan niya, ako po iyang isuportaan ang aman sa kung ato kumutabang sa naging away para mapindi ko. Aring kumutabang sa naging away para mo daw doon inyong kapitan at kapatan. Pero nag-iingon po sa mga insek na negosyante, dapat po ko'y pagka-insek. Nag-iingon na, bisat ginagumay, basta kanunay. Barangay Apil, makahatag ko rin mo ginagmay, pero kada tuwing mintras ako ay congressman sa atong distrito. Ayaw lang na silos ng barangay talik. Total, ikaw mo na'y kontraktor rin eh. One TV News Break. Sa laing bahin, mga proyekto, gimong break time ni Congressman Nonoy T. sayang kaliado sa politika. Padayon gihapon ang panagkita ni Misamis Occidental 1st District Congressman Nonoy T. sayang kaliado sa politika. Napalaran man sa politika o wala. Nagkanayon si Congressman Nonoy T. Ngagihimo niyang break time o reunion moment ang pagduaw sa iyang mga kaliado pinagi sa paghatag og mga proyekto. Bisan wala pala rin sa public service ang iyang mga ka-line-up sa miaging eleksyon, padayon gihapon ang ilang komunikasyon o panagtapok. Matod pa niya, nga kung kaniadto sa wala pa siya sa posisyon, daw sama sa igsoon ang iyang pakigsandurot sa iyang mga kaalyado, mas labi pa nga naana siya sa katungdanan. Gihimong panag-ingnan ni T ang nahitabo sa Barangay Apil sa Orqueta, nga iyang gihatagan og pundo ang Barangay Apil, gumikan kay kaalyado niya ang kapitan. Si Konsyal Benzin Guantero, maoray nakalusot sa iyang grupo sa Orqueta City, o si Kani Board Member Richard Buting Sintino, nga wala usab palari sa pagka-Vice Mayor sa Orqueta ni atong 2019 election. Ako lang iginas, Kapitan Kap. Kini ako mga kaubang kapitan, mga amigo. Kap, ginagmay lang ta, pero sa ininsik pa, sa negosyante pa, basta kanunay lang. Ano na ilang mo? So ako, commitment nila, kanan dili po kayo kung ma-pressure kayo, nga at least man lang, kada tuig na ako'y project magahin sa mga barangay, dili magud ni pamulitika mo, dili gud ni party sa election. Ako, during election man gud, naka-build may usa ka mayong relasyon
nabarkada na ko ni sila. Kaubag, sa'yo mo inom ang sabko, kaubag inom, kaubag kanta-kanta, imbitaron po ko na pirme, sa una nga wala pa kosposisyon, mas sa motor, proud po sila kayo kung imbitaron ako nila, nga na kosposisyon, pero digi na po sila makalintan. Dili ni kay Kutubra sa pagka-congressman ako, sa tibok siguro na akong kinabuhi, kining grupuha, naasa ko mga kiliran karon o katupang uban na wala diri karon nga nasuod ginako nga pagkahigana. Sa laing bahin, basketball tournament ipadayan ni kanhi board member Richard Centino sa kabarangayan. Gikalipay kayo ni kanhi board member Richard Centino ang padayang suporta ni Congressman Nonoy T sa mga kabarangayan sa unang distrito sa probinsya. Nagkanayon si Centino nga ang pagpalambo sa mga pasilidad sa kabarangayan, partikular ang pagtukod o pagtibawa sa mga covered court sa mga kabarangayan, dako kini og mahatag sa mga residente. Sa pagkakaroon si kanhi board member Richard Centino, nakatutok na lang karon sa iyang propesyon, isip harbor pilot sa probinsya o kasikbit nga probinsya. Apan bisan pa man sa iyang pribadong kinabuhi, padayon gihapon ang iyang pakigdugtong sa publiko, pinagi sa pagbugna o mga liga sa basketball sa matag barangay partikular sa unang distrito. Gumikan kay nagtuang kanhi board member nga pinagi sa sports o kalihukan sa paugnat sa kusog, mawala sa daotang bisyo ang usap katao. Ang iyang kampanya sa sports, suportado usap ni Congressman Nonoy T. Ni ata karon dinhi, uban sa atong kongresista, aron muduyog sa pag-inugurar ngining manindot kayo nga covered court o sa ilang barangay office. Ako na ako karon din he, kaya ako lang agaron ang atong kapitan kung kanun saan na nato pwede mapaligahan o basketball ang or any sports event. Kaya nasayod ta, wala ko ilaing gitanaw karon ang paghatag man o kalingawan sa atong mga kabarangayan o ni ay gidalit pinagi ni congressman Nonoy nga nindot kayo dako o mahamugaway nga covered court. So naami kanunay ni Kong para nga pagsuporta pinagi sa pag hatag o kalingawan ninyo dinhi pinagi sa sports. News Break. Maugad daw naglangkob sa mga balita sa 1TV News Break. Sa ngalan sa Tibok Persa sa 1TV News Channel, ako si Johnny Tommy. Daghang salamat, Misamis Occidental. News Break.